Huy ga! Ngano gipataas man nimo nimong kamot nga nangihi? Nagpa-check up manggod ko kahapon ga. Unyag, nagpa-check up ka? Nag-ingon manggod ang doktor nga di ko pwede mo aswa tog bugat. Saba diha oy! Gahilas-hilas ka lang! Mura po nag-unsa ka dako! Oh, oy. Anak? Ngano naghilakman ka? Nakapasar man ko sa testay. Unya, muhilak di ay. Di lang na ako kapugan, tay. Angay ka malipay kay nakapasar ka. Tuod. Unsa ba din tisa ang imo napasran? Pregnancy test, tay. Ga, makapasaylo ka na ako. Nganong nangayo gud kag pasaylo? Kuan man gud ga, kanang nabuntis sa man gud ko. Ngano nabuntis man ka nga? Nagmidyas mo ko atong tungura. Nagmidyas lagi ka. Pero si kumpare ni mo wa man. Ga, Ngano ga? andam na akong tilapia. Ay, unyag andam na ga. Ang mukao na lang ang kulang. Di ko mukao na nagaoy. Kay nga naman ga. Nasobraan man gud na kapagod. Hoy, naunsa man taong kambayhana ka? Nagsige makabika ka diha. Nakita ba yaw rin yung pante? Unya, unsa may color? Ay, kolor itom. Unsa goy itom? Kay ito man jud bitaw. Ay, wadyo ka katagaan. Ngano wa mo ko makatagaan? Nga nakita man ako. Ay, sayop lagi mo nakita. Ngano sayop god? Alangan, nga wa man ko mamante. Hi, miss. Tubig ka ba? Unsa, nalibat ka? Kano sa aragod ko ni himong tubig? Kung tubig pa ko, di na unta ko mistorya nimo. Ah, nag-pick up line ramangog ko. Wa ko'y panahon na ng pick-up line. Aw, sige. Ani na lang. Sagbot na lang ka. Ngano kung himuon ko nimong sagbot? Lami manggod kay kang dauban. Saling, patay naman ginibanan ni mo. Dawatan niya ako limos nga 20 pesos. Unsa ko'y 20 pesos sa banya 5 pesos raman eh. May utang maning banan ni mong namatay na ako 15 pesos. Kung karon mo hatag og 5, 20 na tanan. Dako adyo ni mo kaon ay. Dako pa jud kay mo undan. Mama sadoy, masuko og dako kay tagkaon. Pero kung ang baboy kusog bukaon, malipay pa. Pagsulti sa tinuod ba, kinsa may tinuod nimong anak? Ako o ang baboy? Edgar Duan, tuwara ba tong anak nimo sa eskwelahan? Kay nga naman. Nanawagan nga maestra, dili pa dugay. Nga ipadto ko na nato karon dayon. Kay nga naman, unsa may hinungdan? Ay basta, ato dito. Kay nakasiguro jud ko nga gitapok ana og maayo siya mga classmates. Aw tara, kitang duha mo adto. Ay ikaw ra. Nga naman. Mauwaw ko dili ko sanay makigatubang og mga tao. Maayo man ka kay ana da makay ka ana. Aw nala sige, adto na ko. Ay ayaw una. Magkuha sa kog short aron madala nimo. Para asa man ang short? Ay ilisan gud si mong anak. Kay nakalibang bayato dito. Kay nagtuo kag wati ka makita dito sa mall nga dunay kuyog nga babay. Unsa koy babay? Kay unsa man dito ako nakita? Bayot? Ay ambot nimo. Ayaw na pag-deny. Kay klaro na kayo sa duha na ko ka mga mata. Nga babae ang imong kuyog dito sa mall. Oh, babae to. Pero dili na ko tuyab. Kay kinsa man dito? Nakigistorya ra to nako. Og iya kong gitugaanan nga siya ang asawa sa imong kabit. Ay!